Usa ka lalaki sa Zamboanga City ang padayon gyapong gipangita karon. Human niini gipamusil patay ang duha niya ka igsuon. Anak sa sospek na nawagan sa iyang amahan nga mosurrender na lang sa otoridad. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Dead on the spot ang 35 anyos nga lalaki samtang patay sab ang 42 anyos nga igsuon ni ining lalaki. Human kini gipamusil patay sa ilang laing igsuon nga si alias James niadtong Biyernes sa gabii sa Kalye Santo Niño, Zone 7, Barangay Ayala sa Zamboanga City. Sumala ni alias Nene kinsa magulang nga igsuon sa duha ka biktima ug sospek nga kalitra kuno gayud nga gipusil ni alias James ang iyang mga igsuon sulod sa ilang panimalay. Wala sab kunoy mga daang bangi ang mga mag-igsuon, hinungdan nga blanko sila sa panghitabo. Nasayran nga ang mag-igsuon pulos na muyo sa maong lugar sulod sa ilang compound. Oye lang niya si Tiro. Ese el encuentro con el de mi hermano. Segundo, ta sigue le tira. Ta sigue corre de mi hermano aquí. Ta sigue le siempre tira. Me no puede kami hablar si cosa el punto, si cosa el reason, porque le hace así na. Amo lang que el caballa corre ya le. Nakaangkon og usa ka samad pinusilan sa ulo ang 35 anyos nga igsuon, samtang pipila ka samad pinusilan sa lawas ang nahiaguman sa 42 anyos nga igsuon hinungdan sa ilang kamatayon. Sa statement nga gipagula sa Zamboanga City Police Office, gibutyag niini nga posible kunong nalambigit sa mga ilegal nga kalihukan ang sospek ug dunay personal nga bangi nga hinungdan sa krimen. Apan dili pagayud matino sa kapulisan ang motibo tungod kay nagpabiling at large ang suspitsado. Apan hangyo sa kabanay niini, hustisya. Bahala ya con el autoridad, bahala ya tener justicia con él. Cosa que dice reason, porque le puede hacer brutal con el suyo dos hermanos. Samtang ang 20 anyos nga babaeng anak sa sospek na nawagan na sa iyang amahan nga musurrender na sa otoridad. Surrender to, mas bueno si kere pa tumira kanamon. Pensa to, kanamon mga anak, kun mamang. Padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan alang sa daling pagkasikop sa sospek. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.